Nino ko siya ko na nakagipuman kung mga ulam ahlul bid'ah at tinanak na ba lang udang gulo salam na ako baka bid'ah na ustudud nakagisulang mo sudang gulo salam na dususun kailangan na naman nakasabutan ano sudang gulo lao rasul salam na dususun so ini bagakyan ay man ang ta ini bagakyan na mapapato pa man asang oras na gulo na niya na dabon makaaram na ganyan gulo la na duto soso. Paganero na pamana yata Allah ko bi umurig dunia pamana pantag si ko pamana kadudune na usudan yang gulawla naknabo to haram gulawla ka. Ibarat to pamana do pakaturugo ala sunsi namya katurugo ala sunsi na nabo to pud sa mga simbol. O mano pa magaaya ni bagakyan na yata Allah ko bil ibadah simbol na ayaman na akinibaga kanino na haram ubang ang gulawla. Haram ubang ka gulawla. Lain daw ka kapangumos. Upos ka na pakasusunatan ko to na upang makasunat to na ayaw mo na muna pumulawla na sorosan na. Api ang tulad na paman na simba pumulawlan ka dang gulawlasan lang na bidaw daw. Iti mga nating mga ulama kullu ibadatin la ya'rifuha as-sahaba fa hiya bid'ah. Lango na simba di ka taw ng mga sahaba na bidaw daw. Nagiti kailangan nakatuwa kaya pamana. Ano po mga kuwan, minipakisirak no katira na at may sa ulama tingnan na ba langon ng danggulol o salong na bagitong gambida na benar ito. Naugid na dusus ng danggulol o rasul. Pagkanero na ini bagakyan na yata Allah ko bi umur niya pamana perbuka dudun niya Pati berato pamana dekan sa gini Panginoon kanawid na halal ito. Naknabong na din yan ang kakan na buto haram. Isa nang tatigtan no, dapat katulog sa niya oras sa pagkatulukon. Nabuto bida. Ugid na amen ang ta ini bagakyan na paduto sa simbo si Allah ay kapumulo na simbo si Allah na denggulo lo salam na pamana sa oras na mapapato ta pamana mapapakay mapaparo sa salam ng gulo lang na yang gulo lang na di ka pa kayo ba ng gulo lang. Kapamana paduto sa bida. Ay lagi nang takan mo oriano mga paran. Jika tunai karena tak dinaikkan bu, ini isupar. Nah ini safar, kaya tulad ti Rasulullah sallu kama ra'aytumuni usalli. Upang magapaduto sa sunat, na lagi do Rasulullah mada kali kapamang ni si Allah. Kaya kita memang ni si Allah. Na pamanda kulog sumbangal na dinya gegedam sangon tuwa kap guru kanya si Allah sa kapamang niya. Na inupundaro pamang ni, tadi nga kipulawan niyang branaw. Kenapa itu pejasimba? Nah, ilang nga sa mga sahaba, buat na di dua ko pamana oriano ko. Nah gitu. Basta apa mana simba, amia paro ang gulo la ko sallam ang sa mga sahaba na derang gulo la na ubang ko to gulo la kapida auto. Ugi na pano ay derang gulo la dapat ko mga adat-adat sa nga kadudunya ilay do pamana kandidikara lain do ka pakaturo panganang nakatangkan halal na daw kan surosal malay do ka parangan. Surah salam na daw kan. Ano boto haram natin nakauso khalid na si Zaddan na Surah salam na peman singyan ng uta duwa. Kaya ini pag nakiran uta duwa. Na daw kan Surah salam at na di mi nang kalalayaman na panganang sama ka. Ugi na sang natibo khalid na tube mo na ay man ang ta isdarar to nang ta peman singa. Uta po nang ta kaatugo na kaya pagyawo narungan piyang kabag. Lagi man ang ta isdirar. Ay man na peman sing kaptube ro khalid na piyaman sige nakapkubi niya no. Apo man na ape Surah salam may gila nakkubi ni na panganang nakilero nakapkubi niya no. Sa niya apo man na